Magtaeyon kinsa nagtrabaho og check ug street sweeper sa Mandawi City nadasmagan samtang nagtrabaho sa Barangay Giso ang bana nakalas. Ani ang report ni Orchid Slapingkaw. Kini ang naabdan sa mga tanod sa Barangay Tipulo nga mitubag sa alarma sa hit and run pasado alas 3:55 kaganihang kadlawon. Gikahinabian sa mga tanod ang biktima nga nabulit sa dugo ang ulo niini aron nga magpabiling conscious samtang magpaabot sa ambulansya. Relax na nga, Jay. Ay lalo lagi kuan na tawag na ambulansya. Nagtawag na ambulansya, Jay ha. Sa dili kaayo halayo, nahagban ang bana sa babayeng biktima. Gidala pa sa Mandawi City Hospital ang magtiayong 40 anyos, checker sa Clean and Green, ug ang asawa niining street sweeper nga mga munupyo sa Barangay Tipulo, Dakbayan sa Mandawi. Apan matod ni Police Lieutenant Colonel Mercy Villaro, tigpamaba sa Mandawi City Police Office, nga gideklarar na nga patay ang bana tungod sa grabing injury nga naiaguman niini. Hinuon, magpaabot pang kapulisan sa clinical report gikan sa Tambalanan. Gisaysay ni Villaro nga gikan sa Dakbayan sa Subo ang 21 anyos nga driver sa pickup dihang nadamaga niini ang magtiayon samtang nanilhig si daplin sa dan. Kini nga pickup truck nga Navara nga niagi, this is gikan ni siya from Cebu City and niagi diri sa Maygiso area, Tipolo, Mandawi, and padung ni siya sa flyover sa Magikay and mauto nga iyahang na igo na damagan kining mag-asawa samtang kini sila naglimpyo sa kilid sa dalan. Mato ni Villaro nga unang gikataho nga usa ka hit and run ang nahitabo. Apan ganihang buntag giingon gidala sa inahan ang iyang anak sa Traffic Enforcement Unit aron nga mo-surrender. First incident was first na reported was hit and run, and karon na mga orasa naa ang kuan ang mismo ang mama niining ato ang kuan kaning driver sa sakyanan maoy may pa-surrender yang gidala iyang anak diri sa opisina sa Traffic Enforcement Unit. Wala pa detalye sa kahimtang karon sa asawa nga nadamagan nga anaa pa karon sa Tambalanan. Sa pagkakaron, gipayabaw ni Villaro nga giandam na sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi ang kasong reckless imprudence resulting in homicide and physical injury. Ako si Orchid Slapingkaw, Balitang Bisdak.